Good morning to everyone. We would like to welcome you to our live stream Sunday worship. I hope that you are all ready to learn His words today. And I am also encouraging you to study together with me. And I know that the Lord is going to bless each one of us. Mothers, din hi sa Father's Lighthouse Bible, usa ka mga nanay. Happy Mother's Day to all of us. We are praising the Lord that we will still be able to do the task that God has given us, particularly in sharing the message coming from God's Word. Ang atong church nagapadayon sa pagpangita o mga pamaagi na ato giyapon mapadayon ang pagtudlo, pagwali sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa paggamit sa social media na i-provide sa Ginoo alang kanato. So ingon nga inyong pastor, malipay na ko na mudapit kaninyo sa atong panag-uban dinhi sa atong pagtuon. Mayong buntag kanatong tanan. Ang atong text karon sa atong pagatunaan sa atong mensahe magagikan diha sa Matthew chapter 6 gikan sa verses 24 ngadto sa 34. Akong basahon kana dinhi sa Biblia. Nagaingon dinhi sa verse 24, "No man can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will hold to the one and despise the other. Ye cannot serve God and mammon. Therefore I say unto you, take no thought for your life, what ye shall eat, or what ye shall drink, nor yet for your body, what ye shall put on. Is not the life more than meat, and the body than raiment? Behold the fowls of the air, for they sow not, neither do they reap, nor gather into barns. Yet your heavenly Father feedeth them. Are ye not much better than they? Which of you by taking thought can add one cubit unto his stature? And why take ye thought for raiment? Consider the lilies of the valleys, how they grow. They toil not, neither do they spin. And yet I say to you that even Solomon in all his glory was not arrayed like one of these. Wherefore, if God so clothe the grass of the field, which today is and tomorrow is cast into the oven, shall he not much more clothe you, O ye of little faith? Therefore take no thought, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or wherewithal shall be clothed? For after all these things do the Gentiles seek. For your heavenly Father knoweth that ye need of all these things. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Take therefore no thought for the tomorrow, for the morrow shall take thought for the things of itself. Sufficient unto the day is the evil thereof." May God bless the reading of His words into our hearts this morning, and let us ask God's wisdom as we study together in this particular text that we have today. Let us pray. Our God and our Father, we
are so grateful unto you for giving us this opportunity that we could come before your presence, thanking you for everything that you have done in our behalf. We also thank you that we can have an opportunity of studying your words today. And that is the reason why we come to you to ask your wisdom by your Holy Spirit, that each one who will have an opportunity to hear this message will be able to understand and will be able to gain many spiritual truths and encouragement from your words, and probably rebuke or direction, because we need that in these last days. Thank you, Lord, for answers to prayer. Among giampo ang among mga kaigsunan na naa sa lain-lain lang panimalay, nga naminaw karon sa among sa imong mga pulong, nagamyo kami nga usa kini kada kong opportunity that wherever they are, they can still hear you speaking to them. Thank you, Lord. I-bless ang among mga kaigsunan, bisan pa sa lain-lain ng mga lugar, sa lain-lain ng mga nasod nga naminaw ni ining live streaming. We thank you, Lord, for provision. Bisan kaliwa sa daghang mga kalisdanan, yet you still give us an opportunity to do the task that you have given to all of us. Thank you for everything, for this is our prayer with much praises and thanksgiving, for we ask it in Jesus' name. Amen. Sa makausap pa, maayong buntag, kanatong kanan. Ang atong theme, karon nga buntag, na atong pagahisgutan, is about the Lord Jesus Christ teaching about overcoming anxiety. Ato karon nga tagang panahon ang pagpanudlo sa atong Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinunan, may tungod kun unsaon pagbuntog kining mga kabalaka. Kung mangutana kita sa atong tagsa-tagsa kanato, karong buntag, unsa man yun ang mga butang na imong nakita nga hinungdan nga ikaw ug ako dunay kabalaka. Dinhi sa Biblia, klaro kayo ang pagpanudlo ni Ginoong Hesus. Dunay tulo ka mga butang nga gikabalak-an dinhi sa mga katawhan o sa iyang mga tinunan during that time. It's about anxiety. Unsa man kining pulo nga kabalaka or anxiety. Ang kahulugan niini, it is a common emotion when dealing with daily stresses and problems. Sa kini ka pagbatig, no? Lakiun sa usa ka tawo, kunaa siya sa mga problema o abot yung kiningan to sa pagkabalaka. Apan kung kining emotion maoy strong, magdominar, kini maka-apektag yun sa abilidad sa usa ka tao. It will affect a person's ability to function. Kay ang anxiety, kung dili yun kini maagapan, muabot yun sa ginatawag na disorder, no? So, mao kini ang atong tagaan o pagtagad. Tingali mangutana kita, kinsa man yun kini si Matthew, nga maoy nagsulat ini nga ang gospel. Si Matthew, usa ka tinun-an ni Ginoong Hesus, and later, nahimo siyang apostles. Gitawag siya Matthew or Levi. So, wala pa siya magsunod kang Ginoong Hesus, usa siya ka tax collector. Ug ang Levi, daghan mga scholars sa gikod na mauka na ang iyang ikaduha nga pangalan. Pero doon na po yung nagaingon nga kining Levi, nagagikan siya sa tribo sa mga Levites.
si Matthew na himong tax collector nga under sa Roman government. Ug siya nagkolekta og mga tax ngadto sa mga Hudiyo. Ug gani niadtong panahona ang mga tax collector giisip nga mga tao nga dili maayo, mga tao nga makasasala. Apan tungod niini, niining kinabuhi ni Matthew, usa ka panahon niya na gi-agni, gi-invite siya ni Ginoong Jesus sa pagsunod kaniya. Mao kana si Matthew nga mao nagsulat niining Gospel of Matthew, no? Daghan po nagto nga si Matthew sa ka-ebanghelista kay dinhi sa balang kasulatan Matthew, si Mark, si Luke o si John, gituan ng mga evangelists nga nagtutlo o nag-share may tungod sa gospel or the life of the Lord Jesus Christ. So ato kining pagatunaan karon nga buntag, no? Aron yun masabta nato ngano nga ang tao mabalakon, kinahanglan ato yun uting kayon kung unsay mga hinungdan yun. Kining problema sa pagkamabalakon sumala sa gisulat din ha sa verse 24, nagsugod din ha, no I'm sorry, 25, nagsugod din ha sa kulong therefore. Kining pulong nga therefore, nasabta nato ni, basta madunggan nato ni, nagahatag kining na nato idea may tungkol sa conclusive statement. So therefore means, it indicates that the problem he has just warned them in the preceding context. So atong tanaon, ang problema nga nung nabalaka kining ang mga tao, tungod sa context ni ining ato na text. Makita diya sa verses 19 to 24 ang context. The problem of desiring the earthly riches often begins with worry about their earthly needs. He does warn them about the danger of seeking earthly riches and also about the root problem of excessive worry about their needs. Worrying will lead to a desire to hoard or to store such riches. We see here, kita dati din eh, this desire for earthly things shows it in God. Kining pagtinguha sa mga butang na niya sa yuta, nagahisgot kining ang sa katao, kulang yun ang iyang pagsali diha sa akong Ginoo. Lack of faith then will foster the kind of self-reliance. Kung kulang kita ang pagtuo ngadto sa atong buhi nga Dios, mao kini ang hinungdan nga mosalig na kita sa atong kaugalingon. And being materialistic, ang ato kanunay muna-unaon is more on material things kumpara kang Ginoong Hesus. Mao kini ang gusto ni Ginoong Hesus na ang iyang mga tinunan o ang mga tao pa nga magtuo mosunod kaniya mahimo nga duna sila'y kahibalo kung unsaon nila paglikay niini. Kay dili gyud kini siya healthy sa spiritual life. This teaching is for the disciples to acknowledge that God is to be their master. They are to serve Him and set their hearts upon heavenly things rather than on the things of the earth. Mao kana ang katuyuan nining pagpanudlo dinhi sa Matthew chapter 6. Nga ang mga tinunan, ilhun yun nila nga ang langit nung amahan, maog yun ang ilang agalon, master. And kinahanglan, alagaron ni nilas
ang langit ng amahan sa tibok nilang kasing-tasing. Kaya sa pagtagad o pasulabi pagtagad sa mga butang na iyal sa yuta. In Jesus' time, poverty was real. Sa panahon ni Ginoong Jesus, ang kapobrehon, ang kagutom, ang kalisdanan usa ka realidad. And it is being experienced by the people. Whether dili mga tumuluo o mga tumuluo, nakasinati sila niini ginatawag na poverty, nga mga kalisdanan. Ug dugang pa niana, ang ilang mga katungan ng mga farmer, limitado ang ilang mga ani. Kunya doon na pa ay daghang mga tao nagahimo o mga dilit maayong mga krimen and war and many others. Mao ka na ang kahimtang ni atong panahon sa pagsulat ni Matthew ni ini na bahin sa kasulatan. And you can see why people would worry about what they would eat or drink. Mao kini hinungdan dinhi sa atong basa sa atong text nga ang mga tao kauban na ang mga tinunan naga kabalaka gayud sila kun unsay ilang kaunon, unsay ilang imnon. Apil ang tubig din ato. And what they are going to wear, kanang suoton ng mga sanina every day. So karong buntag mga kaigsoonan, nahibalo kita kung unsay background ni ining ang text na akong ibasa karong mga buntag. Karon, masabta na nato sa pagpadayon sa atong pagpanudlo. Ang unang bahin sa atong mensahe is about Jesus teaches His disciples not to worry. Si Ginoong Jesus nagtudlo sa iyang mga tinunan na dili yun sila mabalaka. Grabe, no? Kanang dili lamang kini-request, but it is a command. Do not be anxious, according to verse 25, for your life as to what you shall eat or what you shall drink, not for your body as to what you shall put on. Siya sa King James, isulti niya na take no thought, which means to worry not or not to be anxious. Mao ka na ang itudlo na dili yun mabalaka. Sa kahit mga patuyuan na isulti o itudlo na yung Ginoong Jesus sa iyang mga tinunan o iyaw sa kining itudlo ka na ito parang buntag. Kay kalabanan, kadaghanan ka na ito dinhi, niining atong panahon, doon na yung mga kabalaka na dili yun na ito usahay masabtan ang kahimtang o panghitabo sa atong nasod o sa atong komunidad o sa atong kinabuhi bisan pa kita nga nalagan sa Dios. These things should not occupy their minds and they should not be anxious about it. Normal man ang tao mabalaka apan dili nila pagatubutan nga kini mauna ang magapuno sa ilang mga hunahuna nga dili na sila makahimo o makahunahuna o maayong butang. Mao nang delikado kung ang sa katao kanunay mabalaka. Worrying will not make us live longer. Ang pagkabalaka, dili kini makatabang kanato o sa mga tao nga mabuhi o dugay. No? Kay naa ang stress. In fact, it might help us to die early. Kasagaran sa mga studies nga ang rason nga dunay mga sakit tungod kay too much stressful ang mga tao. Si Dr. Charles Mayo, he wrote, doon na siya isulat, imo niya, worry affects the circulation of blood, the heart, the glands, and the whole nervous system. Ingon pa siya, I have never met a man or known a man to die of overwork.
But I had known a lot of men who died of worry. Worrying does not benefit us physically, mentally, or spiritually. Atuo ko nga si Ginoong Jesus na hibalo niini. Nga kun ang usa niya katinun-an, magkanunay, magkabalaka, maapektahan yun ang iyang physical na health, maapektahan ang iyang mga maayong pagnauna, wala na silip na siya malinaon, maapektahan ko ang iyang spirituhanon ng kinabuhi diha sa pagsalig sa atong buhi na Diyos. But when these emotions are persistent, kanang kanunay yun naga-persist na ginabakit sa katao, kini siya maka-apektag yun sa iyang pag-function ingon na usa ka tao. Tungod kay ang worrying, anxiety, nahimo naman nga nagdominar sa iyang pangnauna. Sa Proverbs 12:25, doon ay gisulti si Haring Solomon. Ingon niya, anxiety in the heart of men brings depression or brings him down. O, nag-ingon ni Haring Solomon, no? Ang kabalaka sa usa ka tao maghahatag kini kaniya o ma-depress siya o dili na siya makahimo sa tama. Typically, when one starts worrying about something, it affects his entire mood. Tingali nakapaniid mo nga kung kamo si kabalaka ang inyong kinaiya, dili ta normal, no? Murag lahi ang kinaiya because kanang kabalaka maunay nag-control sa una-una sa usa ka tao. The result is being down and discouraged. Kung sa mga tao ng Kristiyano, ikaw, ako, kung kanunay kita maguna-una, mabalaka, o dili na kita makasalig sa Ginoo, kini makapahugno din ka na. And then, ma-discourage na kita. Kunya na itong spiritual life, wala na ipinabuhi. Si Ginoong Jesus ningon sa iyong mga tinunan, do not be anxious for your life. Ayaw yun mo kabalaka sa inyong kinabuhi. His admonition to his disciples and to us this morning that we are to avoid of over-concern of the basic needs of life. Unsa man ang mga basic needs? Mao man ang gi-identify din hi nganong nag-worry mga tao. Ang basic needs is food. Ikaduha, kining drink. And then, clothing. Mao kana ang nakita ni Ginoong Jesus sa iyang panahon, pagtanaw niya sa mga tinunan, o sa ubang pang mga tao na iyang kahimamat, na kasagaran sa ila, nagakabalaka kung unsay kaunon, unsay imnon, unsay isuot. Tungod kay alam nila kung kinidili nila makabot, dili nila mabatunan, mura ba o it ends their life. Pero pasalamat kita kay si Ginoong Jesus naghatag sa iyang mga pagpanudlo. Ingon si Ginoong Jesus, is not your life more than food? Dili ba ang imong kinabuhi sobra pa kana sa pagkaon? It's valuable than food and your body than clothing. Kana ang imong lawas mas valuable, mahinungdanon kana kaysa imong pagasuoton. In other words, you have to be thankful for life, for the life that God has given us, given you. You have to be thankful for the body nga naa kay lawas. Mao nang giingon ni Ginoong Jesus, is not life more than food and the body than clothing?
Since God is already the master over your life, He will take care of the needs of your life, which are much more important. Kung ang Diyos, mauman ang atong Diyos na gialagaran, na mo'y tinugdan sa tanang mga butang, iya kitang gipainunduman na dili din kita magpuyo sa kabalaka tungod kay siya makahimo sa pagtagbo sa atong adlaw-adlaw na pagkinanglan. Apan ang kinahanglan nga ikaw ug ako magato magasalig diya kaniya. He is the source of everything. Muna makakaigsunan. Aron dili kita mabalaka atong tuhuan ug saligan nga naapay Dios na atong gialagaran na makahimo sa dili nato mahimo. Pero ang atong mahimo, atong himoon, no? Dili tanan butang sa rin nato sa Ginoo. Let us also be practical. Why were the disciples being told by the Lord Jesus Christ not to worry? Nga naman yun nga gisultihan niya ang iyang mga tinunan nga dili kamo magkabalak. Ang ikaduhang bahin sa atong mensahe karong buntag, magatubag ni anak na pangutana. Ang ikaduhang bahin is, Jesus assures the disciples that God will meet their need. Gipainumduman ni Ginoong Yesus ang iyang mga tinunan nga ang langit nung amahan na mo'y tinugdan tag-iya sa tanang mga butang magatagbo sa ilang mga pagkinahanglan adlaw-adlaw. Sumala sa text na itong ibasa, nalingon din na, therefore I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. It's not life more than food. Gipakita dinhi ang diferensya sa mga material na buta, dili ba mas bililhon ang imong kinabuhi kumpara niining mga basic needs you have? And the body more than clothes, o ang imong lawas mas labaw kini sa mga gisuot nato ng mga sanina? In verse 26, ingon si Ginoong Jesus, look at the birds of the air. Tanawa ang mga kalanggaman diha sa kapanginan. They do not sow or reap. Wala sila nagtanong o nag-harvest or store away in barns. Pero ingon si Ginoong Jesus, and yet, He was talking to His disciples, your Heavenly Father feeds them. Hallelujah! Iyang ipasabot ka kining mga langgam na atong makita. Wala pa niya sila pagkabudlay, pero ang langit nung amahan na umaoy nagtatagbo, nagpakaon kanina. And you, imun pa ni Ginoong Jesus, and you not much more than, are you not much more than, more valuable than they? Can any one of you by worrying add a single hour to your life? Panindot sa mga comfort, mga pagbadlong, mga pag-encourage ni Ginoong Jesus sa iyang mga tinunaan niya itong panamuna sa mga iya kitang ginadasig karon nga buntag. Daghang yung rason nga nga kita mahimong mabalaka tungod sa atong kahimtang, tungod sa atong sitwasyon. Daghan ang atong ginauna. What if? Kanang pulong nga what if? Kung ang enhancement community quarantine ma-extend, unsa nay atong himuon? Mao na ang mga kabalaka, pero mas gamahanan ang atong langit nung amahan kaysa niining COVID-19 na atong gitubang, because we are more valuable to Him. He has given us His Son, the Lord Jesus Christ, in our behalf.
dinhi naghisgot si Ginoong Hesus sa pagkaon. They were sitting on the side of a mountain overlooking the Sea of Galilee. Ang sitwasyon yun niya itong panahon na samtang disulti ni Ginoong Hesus kini, naa sila sa ibabaw sa bukid. Nagalantaw sila sa Sea of Galilee. O si Ginoong Hesus misulti, ingon niya, tanawa kining mga langgam, no? That are flying around us. It's literal, no? Ang mga langgam niya itong panahon na nagalupad-lupad ibabaw nila niya itong ilang panahon. Kung niya iya kining gigamit nga lessons or for them to be able to understand the spiritual things, he uses them to bring out the spiritual truth. Gigamit kini ni Ginoong Hesus aron masabtan pagyud sa iyang mga tinun-an ang kamatuoran na gusto itudlo niya ngadto sa iyang mga tinun-an. Ingon niya, look at the birds of the air, that they do not sow, neither do they reap, nor gather into barns, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not worth much more than they? He was telling them that they are loved and they are important to God. He wants the disciples to know that they are worth much more than the birds of the field. Jesus did not come and become a man for the sake of the birds. Jesus did come for the sake of the salvation of mankind. God will take care of us. Ang Ginoo mao gayoy mag-aatiman tungod kay iya kitang gilukat gikan sa yanang sa sala. Mao nga tamang gyud ang pagsulti pagpanudlo ni Ginoo Jesus nga ayaw ka mo kabalaka because you have God, the Heavenly Father, who cares for you. Mawala man ang tanan niining mga butang nato diri sa kalibutan. God will remain. Tingali dili man gyud nato ma-enjoy ang mga butang nga naa ka nato karon. Mao na ginaingon, ang mga butang iya sa kalibutan lumalabay lang. Pero ang dili gyud lumalabay mao man ang Dios. Mao nga ang pagpanudlo dinhi niining balaang kasulatan is for us to be strong and be able to draw closer to God in times like this. This does not mean that the disciples will not have to work, but to trust God as they work. Wala kini nagapasabot nga, sige, wala mo, relax lang mo din na. Anyway, God will provide. Dili na mo'y buti pasabot ng Ginoong Hesus sa iyong pagtudlo. Ingon niya, magtrabaho ka mo apan isalig ninyo sa langit ng Amahan ang inyong pagpanarabaho kay ang Ginoo magagamit sa inyong trabaho aron matagbo ang inyong pagkinanglan. If you are a farmer, you just work as a farmer. Tanong ka, ang Ginoo namay mag-atiman niya na. Kung ikaw nagatrabaho sa opisina, you just work as an office worker. Trust the Lord that the Lord will provide through your work the need that you have. Pero kinahanglan magbantay kita mga igsoon. Kaya doon ay mga pagpanudlo. Tingali, uban ka ninyo nakasinati o nakadungog ni ini. That there are some that have taken this passage and concluded that they do not have to work. Anyway, God will provide. Mga extremist na, no? Mga extreme na mga belief. They do not have to think about earning or living or sowing or reaping and gathering into barns. Hulat lang kay ihulog ra sa Ginoo. Mao ni pinaka-worst na mga pagpanudlo na dili sibo sa biblical na principles. God will provide, but we have to work. Tingali na inundong ko sa gisulti nga
lihok tao ug tabangan ko ikaw kanunay man nato magdumog, no? We have to act, we have to work, and God will help. They believe that God will miraculously bring to them their food. Now, God is certainly capable for that. Pwede good na imo sa Ginoon, no? Na diha ka na lang maglingkod, itagbo na lang imong need. Pero dili ka na pag-imuon sa Ginoo kung walay mga special na mga pamaag o mga butang na iyang pag-gamito ng imong kinabuhi. Gihimo kinini sa Dios ngadto sa katawhan sa Israel by providing manna for 40 years in the wilderness. Magmata sila sa buntag, naana ang manna. Mamunit na lang sila. Kung sa ilang trabaho sa wilderness, wala man saan, no? Sige man silang travel. Pero God has provided their need. Lahi ka to ang ilang kahintang, lahi sa atong kahintang taron. God also did that to Elijah when he had the ravens bring him food. Itong uwak, nagadalang pagkaon, nagtuka niya. Those were exceptional situations. And God graciously provided. Tingali kung tugutan sa Ginoo ang panahon na naalang ka niya, di naging kagayo, di nakagawa sa iyong balay. Tingali, maghimo ang Ginoo bilagro na buo niyang uwak, madala na iyong pagkaon, pero I think dili na na sa atong panahon. Kadto ilustrasyon na sa unang mga panahon, dunay mga kalisdanan nga ilang giatubang, unya kadaghanan kanila mawad-an ang paglaom, but God was there to provide their need. Jesus is not removing the general curse upon men that is recorded in Genesis chapter 3, in which we are told that by the sweat of your face you shall eat bread. Mao kana usa sa mga silo. Man still has to sow, reap, and store. God created man to work. Ang Ginoo gihimo niya ang tao aron mo trabaho. Sumala sa Genesis 1:26-27:28. Si Apostle Paul doon na siya gisulti ngadto sa taga Thessalonica ng mga Christians. In 2 Thessalonians chapter 3 verses 10 to 12, ningon si San Pablo, if anyone will not work, neither let him eat or let him not eat. For we hear that some among you, no? Nandungan yun ni San Pablo sa iyong panahon, na doon ay mga report, na doon ay mga pipila, nga ingon ni ini ang ilang ginahimo. Pero gitawag kini ni San Pablo, ingon niya, among you are leading an undisciplined life. Mauna ang kinabuhi nga niadtong panahon na wala sila nagahimo sa ilang trabaho. Imo ni San Pablo, ang wala nagatrabaho dili angayan pakaunon. Kay kana sila nga mga tao wala nagkinabuhi subay sa tama. They have undisciplined life, doing no work at all but acting like busybodies. Murag busy kanunay pero wala gihimo ang ilang obligasyon. Now such person we command and exhort in the Lord Jesus Christ to work in quiet fashion and eat their own bread. Inanglan kung tagangit ka sa Ginoo opportunity, we have to act, we have to work. God will bless our work and God through that will provide our need. Ganit San Pablo, gisgutan niya sa iyang mga ministry, ingon niya, kami gani ng mga labas Ginoo, we labor, we also have hardship. Ingon ni San Pablo, we work during night time, we also minister during the day, so that they could pay their own way, so that they could set an example and not to be a burden.
Jesus is not saying that we can quit working because God will provide. He is saying, do not have to be anxious because God will provide as you work. The birds of the field do not sow or reap or gather into barns. But notice this, but they do work constantly in finding food for them to eat. They are not anxious about their work, for God provides. This is what Jesus is saying to his disciples during that time, and also to us today. He said, work, but do not be anxious about what the outcome will be. God values you much more than the birds. Di mahal kita sa Ginoo kaysa mga langgam, no? Kaya iya kitang gihigugma, iyang ipadala ang iyang bugtong anak para kanimo. Ug tumud niya na He will provide everything that we need, because He is the source of everything we need. Work now and plan ahead and use the resources that has given to you. By doing it, He will provide the food and the drink and the clothing. Usa sa mga butang paghisgotan diya sa atong text, kining sanina, no? Clothing. Sumala sa Matthew 6:28-30, Jesus brings up the matter of clothing and anxiety. Ang mga problema sa mga tinun-an diha o sa mga Christian probably during that time, even to us today, mao kini, what shall we wear? Unsa may atong suoton? Clothing is also a basic need. But when a person become preoccupied with it, they can easily be controlled with it. Jesus tells us not to be controlled with so much worries, fearful concern about these things. Dagang mga tao na ang mga ilang sa utunon mo ay muraog, mao'y una nga ilang itagaan ang pagtagad. Kung walay bago, mahimo nga dili na sila malipayo. Pero gipakita ni Ginoong Jesus dinhi nga ang langit ng amahan, kung kita mo salig diya kaniya, iyang kagbuon ang tanan atong panginahanglan. Jesus says, but if God so arrayed the grass of the field, kung yatiman man sa atong Ginoon ang mga sagbot diha sa paumahan, which is alive today, nabuhi karon na imong kita, and tomorrow it is thrown into the furnace. Ang mga sagbot o ang mga bulak na kita nimo nindot tanawon karon, pero pagkahapon malaya, o ganig ingon din na kinigamiton aron himuong sugnod. Kung iya kining giatiman nga lumalabay lamang, dili mulong talugdugay dari sa yuta, how much more do so for you? Mao ka nang miingon siya, O men of little faith, nga kinahanglan masabtan yun nga mas labaw bililhon kita at ibanon kita sa akong buhi na Dios, apan kinahanglan ato siyang tuhuan o saligan sa tanan nga panahon aron dili kita magpuyo nga mabalakon. No, ang kabalakan normal man na, pero kung ma-occupy na ang atong life because of that anxiety, it's not good.
God is telling us to trust me because I am concerned of you. Jesus is saying that if God takes good care of such insignificant things, then He will take care of you and me. Sinali sa inyong kasinatian ng mga believers na nag-alagad sa Ginoo karon, makita ninyo gikan sa sinugdanan, daghang kalisdanan na atong giagian. Pero hangtod karon, atong nasinati ng Dios matinuman. Kung ato lang i-share ang atong mga testimony, kung unsa gyud mga lisod nga butang na atong naagian sa atong pagpangalagad, tingali makaingon kita nga milagro nga nakaabot kita niini nga kahimtang. Pero ginatugot sa Ginoo kanang mga kalisdanan para kaliwala sa kalisdanan nga imong ginaatubang mapadayag ang iyang pagkamatinuman. The lilies of the field were the common flowers that could see all around them. They were also aware that those plants would dry and then be used for starting fires, for the oven used to bake bread. If God cares for them, He will care for you because you are loved by God. Mao kini ang kamaturan nga kaigsoonan. Nga iya kitang i-comfort, iya kitang itudluan, nga dili kita magkinabuhi nga mabalakon. Kay ang pagkabalaka, mahimo nga usa kini kapamaagi nga mawala ang atong total o inuod nga pagsali diha kaniya. Tungod kay siya, nagsaad nga siya ang magatagbo sa atong pagkinahanglan. Alam sa mga pobre, the temptation to worry may be about the concern of what they will eat or what they will wear. Sa mga pobre na, no? Jesus is saying that you are worth more than the birds of the sky or lilies of the valley. And God takes care of them. Ingon ang Ginoo, He will also take care of you. Isa mao nang temptation sa mga pobre, no? Unsa may akong kaonon? Unsa may akong sawoton? Unsa may akong imnon? Pero gipahibalo, gisultihan sila ni Ginoong Jesus nga ang Ginoo nagatagad. Ang Ginoo nahigugma o ang Ginoo muhatag sa tananilang mga pagkinanglan. Pero kinanglan tuhuan sa ligan siya, bisan taliwa sa kalisdanan. Apan sa mga dato, mga dunahan, kung may ilang temptation. The temptation of the rich was, what kind of food? Kung sa klaseng pagkaon? Ang atong kaunon karon, lechon ba? So, ang sabah, ang sabay uban, mga sinugba. Kaya alam nila, nagano sila kwarta, no? So ang temptation is, what kind of food? What kind of clothing na maka-impress ko sa ubang mga tao? So uto na ko ni, palito na ko ni, pagod kay gusto na ko na kung makita ko sa mga tao, maingon yung mga tao, ah, panindot sa yan, sa nina. Mao ka na ang atong temptation. Instead of thanking the Lord for the blessings He has given to you and to me, naanay noon sa usa ka tawo ka ng pagkamapasigarbuhon. No? Diha naman magawas ang pagkamasigarbuhon kung ang tanan mga butang gusto nimo imong maabot and you wanted to impress other people. Instead of thanking the Lord for everything that you have, muresulta inoon kini sa pagpasigarbo sa kaugalingon tungod kay naa kamay na himo. Mao kini ang hinungdan nga nung dili na kita magkalipay, no? Dili na kita happy in what
God has provided. That is the sin of ungratefulness. This was one of the sins by the children of Israel in the wilderness and expressed in their constant murmuring. Sumala sa Numbers 11:4-31. The Lord has provided them food, provided water, provided nga mga meat during that time, mana, mga quails, o mga tubig, nga milagro, nga mi-provide sa Ginoo. Pero ang mga katawan sa Israelita, sige, bagulbol, instead of thanking God who brought or who gave them with those things that they need. It is one of the many sins that will tell us that we are in the last days. Kanang diskuntinto kanunay ang tao. Sumala ni San Pablo, nagsulat niya ngadto kang Timoteo, sa 2 Timothy 3:2, imuniya din ha, people will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy. Nagtuo ko nga niya naman kita sa katapusang mga adlaw. Kining mga kalisdanan nga atong giagian o nasinati, kini maunay katumanan sa bisulti sa balaang kasulatan, nga in the last days, perilous time shall come. Apan kita nga nahibalong na mahitabugid ka na sa katapusang mga adlaw, the more na dunay kalisdanan, the more na mag-uswag, mag-grow kita diha sa atong pagsalig, sa atong buhi nga Dios. He will provide our need. Daghang mga tao na milagrong gabitong sa Ginoo na iyang itagbo ang imong pagkinanan. Sa atong panahon, no? Ang gobyerno gigamit sa Ginoo na matrupay ng atong need. Pero di kita matagbaw, no? Daghang nagapagulbol. Kunya kung mahuman na ang second season sa Rasyon, kung saan na yung number ikatulo. Kanang ikatulo kung wala na kay yun na unang ngayatag sa gobyerno sa imo, kanay katulo, inuon na yung mag-provide niya na. Pero kinanglang tuhuan niya mo. Kaya gihigong mabaya ka sa atong Ginoo. Gipakamatyan ka sa iyang bugtong anak mo sa Ginoong Yesus. Dilipote pa sa bot na iya ka lang kalimutan. Bisan ginatugot niya nga naapitay mga pagkinanglan, yet he is going to meet that need. Because he is our God. Hallelujah. Kini nga mga tinunan nga bisultihan ni Ginoong Yesus, not to worry. Tungod kay iyang ipasabot nga duna sila'y langit nung amahan. Nga maoy tag-iya sa tanang mga butang. Tungod kay tag-iya siya sa tanang mga butang, kanang ilang pagkinanglan during that time, gamay ra kay na. Mga kaigsoonan, kung atong nailhan o atong nabatunan ug atong bituhuan na doon na kita'y langit nun nga amahan, mas gamhanan siya nga atong bituhuan kaysa mga pagkinhanglan na atong nasinati karon. Surely, He will answer our prayer. Maunang ginaingon sa verse 27, do not worry about your life. Do not worry about what you are going to drink. Do not worry about what you are going to wear. Because your life, your body is more important. Because your Heavenly Father feeds them, referring to the birds, kung iyang ipakaon ang mga langgam, nga dili kaayo mahinungdanon alang niya kay wala man si Ginoong Jesus na matay para kanila. Mao nang igo ni Ginoong Jesus, kamo nang ipagigugma sa langit ng amahan, dili gyud kamo pasangdan niya. He will provide your need. Ikatulong bahin sa atong mensahe kang buntag dinhi sa atong text is Jesus taught the disciples about a true priority. Atong makita dinhi sa ulahing mga bersikulo
nga si Ginoong Hesus nagapadayon sa pagpanudlo nga ang iyang mga tinunan dili magkabalaka tungod kay ang langit ng Amahan mutagbo, mutubag sa ilang pagkinanglan. Sa katapusang bahin sa atong mensahe, mabasa nato dinhi nga si Ginoong Hesus nagapadayon sa pagtudlo sa iyang mga tinunan may tungod kun unsa ang tinuod nga prioridad. The true priority, no? Kung makita nimo sa background ganiya sa atong gi-present, kanang food, kanang drinks, kanang clothes o kanang pagpangalagad o pagsalig sa Ginoo, asa mong gi-prioridad nimo diha? Gusto sa Ginoo nga maibaw-an nila nga ang tinuod nga priority is to serve God and to trust Him. And God will just provide the need that they have, provided they have set the priority in serving God. Gingon din na sa Matthew 6:32, for all these things the Gentiles seek, no? Bisulti ni Ginoong Hesus nga nato sa mga tinunan, kining inyong gikabalakan, kining inyong gusto nga mabatunan, mao kini ang gitunguha sa mga hintil. Paghisgot niya mga hintil din ni, iya kining refer sa mga ginatawag na hidden people, katong mga tao na wala pagyud makaila kaniya, who have not known God personally. Kanang gigamit niyang hintil, hintil, no? Gentile, referring to the hidden or people who do not know God personally. So iyang giingnan ang iyang mga tinunan, kini mauni ang gipangandoy, gitinguha sa mga Gentiles. Kung kini maugihapon ang inyong buhaton sama sa ilang ibuhat, nagapasabot nga kamo, wala pa kamo makaila sa langit ng Amahan. Daghang mga panahon na ang mga Kristuhanon nagakinabuhi sama sa hidden people. Buti pasabot nga wala sila nakaila sa tinuod nga Dios nga mo itag-iya sa tanang mga buta. Mao nga nabadlong ni Ginoong Hesus ang iyang mga tinunan. Ingon niya, you have to change your perspective. You have to know that God is your God, who is your provider. For your heavenly Father, according to the verse that we had, for your heavenly Father knows that you need all these things. Kay balo ang langit ng Amahan nga kinanglan kag pagkaon, kinanglan kag manginom, kinanglan ka og suoton. He knows that. Kunay balo siya niini, iyang i-provide kini nga dili makabalda sa imong pagpangalaga. Jesus is saying, when worry more about our earthly needs than we do about eternal heavenly things, we are behaving the same way the heathen do. Kung kanimo ay atong itagalog, pagtagad, bugat ng pagtagad, kining mga material ng mga buta, ibang na ginagusos, sama ka mo sa mga tao na wala pa makailan sa Diyos. Kumusta man ikaw ang pupunta ng mga kaibsunan? Nagkinabuhi ka ba nga doon na na'y kumplito nga kagawasan, kumplito nga kaibalo, nga ang langit ng Amahan mao ang tinubdan sa imo o ako na pagkinahanglan? O tingali nagkinabuhi pa ikaw, nagkinabuhi pa ikaw ug ako sama sa mga hidden people that they have not known God as their heavenly Father. Ikaduha, when we worry as the hidden do, mao man ay pangandoy gud sa mga tao nga wa pagyud nakaila sa Dios, kanang gusto nila ilahon tanan, tanan ng mga pribilehiyo, tanan ng mga butang, gusto nila ako pun, mao ka na ang kinaiya sa hidden people. We are acting as though our heavenly Father does not really know our really know or understand our needs. So again, we see lack of faith.
Nakita nato din ni na kun kini kanunay maoy pagahimuon sa tao nagapahibalo kini nga dunag yu say kakulang sa pagtuo. But we will never have a stronger faith until we have the righteous right priorities. Diyo nato mabatunan ang ligon nga pagtuo kung dili kita makahibalo o makahimo kung unsa gyud una nga kinanglanon nimuon nato. As Jesus makes clear in what He says. Ingon niya niya sa Matthew 6:33, "But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Iyang isultihan lang iyang mga tinunan na kinanglan una ninyong pagitaon ang gingharian sa Dios kaysa mga butang na pagkinanglan sa inyong alawas. Kay kung inyong tagaagpagtagad ang iyang gingharian, o tagaan ninyo pagsalig ang Dios na mo'y tag-iya sa inyong pinabuhi, then God is going to meet all your needs. In verse 34, therefore, bisulti ang pulong na therefore to conclude, do not worry about tomorrow. Mga kaigsunan, bisultihan kita karong buntag, ingon niya, ingon sa pulong sa Ginoo, karon ayaw kamo kabalaka kun unsay ugma. For tomorrow will worry about his own things. Sufficient for the day is its own trouble. Let God take care of your tomorrow. What He has done today, just enjoy the blessings of the Lord. But for tomorrow, trust Him because He will take care of you. To conclude our message this morning, thus we come to the end of Jesus' admonition, not to worry. Kini ba ang mga pangtambag, pagmaymay, pagpanudlo ni Ginoong Jesus din sa ato na text, ngadto sa mga tinunan, o ngadto ka nato karong buntag? Kini makatabang baka nato na dili na kita magbuyo na mabalakon? Nagtuo ko, naglaom ako, na siya na nagsalig sa atong buhi nga Dios, o kang Ginoong Jesus na atong personal Ginoong manuluwas, will be encouraged now to trust Him more and more each day, making His priorities our own. Kung unsa man ang unang gihimo gyud ni Ginoong Jesus, iyang prioridad, His priority was to serve His Heavenly Father, to do the Father's will. When he was here on earth, ang priority sa langit, ang priority ni Ginoong Jesus, mao man ang pagsunod sa langit nung kabubuton sa langit nung Amahan. Kumusta kita? Unsay atong priority? Ang pagsunod ba sa kabubuton sa langit ng Amahan ng ipadayag ni Ginoong Jesus sa iyong kinabuhi? That is a challenge for us. During this time of crisis, let us trust the Lord. Let us depend upon Him. Let us not live in anxiety. Because anxiety will stop us in serving, in believing who God is. Because God is the provider. Ang inaat ko nga kining mensahe, makahatag kanimo, kanatong tanan, ug kalipay. Bisa na kita sa mga pangkinahanglan. Dili gyud nato himuon nga magpasulabi kanang kagulanan, mga kabalaka, kahit na dili makahatag o kaayuhan sa imong physical na lawas, dili makahatag sa imong mga pagbati, labaw sa natana, dili makahatag o kaayuhan sa imong spiritual life. If you wanted to grow with the Lord, trust Him. He is going to provide your need. Parbutang at ang paminawan ang isa kaminsari sa akin. Listen to the message of the song.
Tingali sa niyaging mga panahon, nagkinabuhi ikaw na naa sa kabalaga. Tingali na kulangan ang imong pagsalig o pagtuo sa atong Ginoo nga mao'y tinugdan sa atong pagkinahanglan. Karong buntag gusto na ko hagiton ko ikaw na magduol diya kaniya. Ug ipadayag ang imong pagsalig. Nabisan kita na ay kabalaka, apan hangyo nato ang Dios ng matabang kanan. Sungod kay siya andam sa pagtubag sa atong mga pag-angko. Sa atong mga kaigsunan, bisan asa man kamo karong buntag, tingali ng atubang kamo problema. Mga kalisdanan, daghan kamong mga kabalasa nga giatubang. The Lord is telling us this morning, do not be worried. Ayaw kamong kabalaka tungod kay naa kitay langit nun nga mahan nga mo'y mutagbo, mutabang, mutubag sa atong mga pag-angko. Dadadya kaniya ang imong pagkinanglan pinagi sa prayer. Let us also continue to pray for our land, the Philippines. There are many people who are living in anxiety. Daghang mga kabalaka tungod diin kahimtang na atong giatubang. Apandado na doon sila sa mga pag-angko na kaliwala sa ilang kabalaka, makaila sila kang Ginoong Hesus na ilang personal ng Ginoong Manluluwas. That they will come to God in times of their anxiety. Pray for our leader, our president, and everyone, Lord, sa atong nga panahon karon, atong itugyan diya kanina. I-pray nato ang kadaugan, ibabaw sa pagsulay. Ang atong team maganiha, si Ginoong Hesus nagpanudlo, kung saon pagpuyo, pagdaog, ibabaw sa mga kabalaan. Let us pray. Amahan nga langit no, nagapasalamat kami sa mga mensahe na imong gihatag kanamo karon nga buntag. Tugyo kami nga tagsa-tagsa kanamo na ang iyong mga kabalaka tungod kay ni aman kami sa tawhanon panahon kinabuhi. Apan giawhag usab nimo kami pinaagi sa imong mga pulong. Ingon nga imong mga linuwas ug imong gitagag opportunity nga makaila kanimo nga among langit nung amahan pinaagi kang Ginoong Hesus. Imo kami misultihan sumala sa imong mga pulong nga dili na kami kinahanglan mabalaka. Tungod kay nahibalo kami nga ang among langit nung amahan mauman ang magtagbo ug mutubag sa tanan namo nga pagkinahanglan. Lord, increase our faith in these hard times we are experiencing. Panalangin niya ang imong mga buluhaton. Nakita nimo nga ang tinuod nga sitwasyon that many churches, daghang mga kasimbahanan o mga hiniusang panagtigong mao'y nawala niining panahon sa among kalisdanan.
But even if we are looking forward, kung kanus aman yun, mahitabo na mo balik ang normal na mo na kinabuhi. Help us, Lord, that we will continue to trust you. Na dili kami magpuyo kanunay na mabalakon. Kay bisan unsa man ang among sitwasyon, unsa man ang among kahimtang, naa gihapon ikaw nga mahikanamo. Salamat sa mga tubag sa pangabakan ko, sa mga provision nga imong gitagbo ang need every day. Thank you for good health and sound mind. Thank you for blessing each one that we will continue to stand firm and strong in your ways. Salamat sa imong comfort nga imong ipaabot nga ni kanamo, pinaagi ini kami sari. Dalaygon ka. Umani ini nga among pagpamalandong, among pagtion, ang kagawasan ug ang kadaugan. Tungod kay ikaw ang naghagit kanamo. Namusalig diya kanimo. Kay ikaw ang tinugdan ug tag-iya sa tanang mga butang. Thank you for that opportunity. O karon ang hugma sa langit nun nga mahan, o ang grasya ni Ginoong Hesus, o ang pakigdait sa Banal Espiritu Santo, mag-uban ka na mo, gikan karon hangtod sa walay katapusan. Ay tingtanan ang ipangayo, pinagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ayong buntag, God bless us all. Praise God.